Usa sa nagunang gipangita sa kapulisan sa Subo na dakpan sa usa ka checkpoint sa Lapu-Lapu City Police. Andrea Patenya, sugin nimi. Nadakpan na ang usa sa mga miyembro sa usa ka organized robbery group kinsa giila nga responsable sa sunod-sunod nga pagpanulis ug pagpamusil sa syudad sa Subo. Ang suspect giila nga usa ka Sandy Ko, taga Basak, Lapu-Lapu City. Nasikop kini atol sa usa ka police checkpoint sa dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon sa kadlawon. Somewhere in Maribago, Sandy Ko happened to be driving that carnap motorcycle and he was cornered within the nearby houses, which led to the arrest of Sandy Ko and the recovery of the carnap motorcycle and 2 firearms. Nasakmit gikan kang Sandy ang usa ka KG-9 submachine pistol, laing kalibre 45 nga pistula, mga bala ug sinina nga gisulob niini atol sa paghimo og krimen. Gawas nga positibong giila sa mga biktima si Ko, miluwat sab kini og extrajudicial confession pagtug-an sa kalambigitan sa tulo ka krimen. Mato di Police Senior Superintendent Noli Romana, unang nitug-an si Ko nga siya maoy gunman sa nahitabong pagpamusil sa real estate broker nga si Edgar Cañete at bang sa usa ka bangko sa Banilad ni atong Disyembre 2. Apil sa matod siya sa mga nanuli sa usa ka negosyante nga si Wella Rosal ni atong Sabado sa buntag sa Barangay Inayawan, diin nasakiyo ang kwarta nga moabot og 800,000 pesos. Lakip sab siya sa nanuli sa usa ka pharmacy sa Barangay Talamban ni atong Domingo sa hapon, diin 80,000 pesos ang nakuha. Apan sa interview sa mga tigbalita kaganiha, gihimakak niini nga gunman siya sa grupo ug siya ra matud pa ang ilang driver. Wa sab kuno siya kalibutan sa ilang mga plano ug tigdawat ra siya og mando. Sila man plano naman. Kaya dito mo, gabaw niya. Na sila magkuha ng kwarta. Upabot ug pilihan hatag ko. So di ko musuod ng mga ng kumukuha nga na sila rin mo kuha trabaho na. Andam hinuon si Ko nga mutabang sa pulis sa pagpangita sa laing tulo niya ka mga kauban. Kasi ako andam ko willing ko mutabang madakpan ang matawan naman basta kapag halig lang mo nga makaduyong sa pamilya ron nga paskuha. Si Ko gidakarong hapon sa Piskaliya sa Lapu-Lapu aron pasakaan og sumbong nga carnapping, frustrated homicide ug illegal possession of firearms. Nasayran nga kinawat iyang gimaneho nga motorsiklo ug suway sab kining namusil sa mga pulis nga misikop kaniya sa checkpoint. Samtang laing duha ka kasong robbery ug murder ang ipasaka usab sa Cebu City Police Office batok kaniya. Mato ni Chief Superintendent Danilo Constantino, makatabang sa pagmeno sa kriminalidad sa Subo ang pagkasikop ni Ko, hilabi na sa nagkaduol na nga Pasko. Gihangup sab kini ni Cebu City Mayor Michael Rama. So kahit pa paano, one group minus one group tayo na binabantayan. So siguro kahit pa paano naman itong coming Christmas season, baka nawalan tayo ng mga 5 to 6 cases. And that will always bring, hopefully, a lesson to all. Because they thought that they can come to Cebu and have their things done in an undesirable manner. And I will continue to tell our men in uniform to continue to be vigilant. Andrea Patenya, News 5. Pledge of commitment alang sa gitawag nga Whole of Nation Commitment Approach batok sa terorismo ang gipirmahan sa mga nagkalain-laing opisyales sa gobyerno ug law enforcement and security agencies sa rehiyon 7 kaganihang buntag. Ubos sa maong kasabutan, mipasalig ang mga opisyal nga magkahiusa sa pagsumpo sa terorismo ug sa pag-awhag sa ilang mga konstituente nga manginlabot pinaagi sa pagtaho dayon sa presensya sa mga kadudahang grupo o individual sa ilang komunidad. Gipaubos sab og training ang mga partisipante aron makatun sila sa pagtumbok sa mga posibleng terrorism targets sama sa mga government institutions. Matud pa bisan og way nahitabong terrorism attack sa Subo, dili gihapon kini matawag nga luwas sa presensya sa mga terrorist group. Anytime kasi pwedeng magkaroon ng terror attack, especially very attractive target ang Cebu because of its nakita nyo naman yung development here in Cebu.
It's a commercial, it's an industrial, it's a financial center. Yung mga terrorists kasi indiscriminate eh. They do not everything na tingin nila po pwedeng maging target. So the threat of terrorism is always around. Nakadesisyon na ang pamunuan sa Kapitolyo nga kasuhan gyud ang trabahante sa kantin kinsa nasakpang nangawat og relief goods. King Perez, Sugid Lumi. Nahinabi na mo kagahapon si Messi Torralba, ang trabahante sa privately owned canteen sa Cebu Provincial Capital na nasakpan nga nangawat og relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda, katulo kahigayon sa CCTV camera. Mato di Torralba, kinsa nagdumili pagpa-interview at ubangan sa kamera nga nang hinaot siyang mapasaylo, humaniya gikahinabi ang mga opisyales sa Kapitolyo. Apan mato di Provincial Chief of Staff Attorney Ramil Abing, The direction is to find the case. kasuhan si Torralba aron nahimong leksyon kini sa mga empleyado nga bisan ginagmay ang kuhaon sama sa relief goods. Dugang ni Abing nga midangop kaniya kagahapon ang maong trabahante nga mihangyo nga di na lang ikiha. Low actually considering doon na po siya rason na nagkalisod, but it's not really a justification to commit such wrong. Hinuon giklaro ni Abing nga way daghang nakawat nga relief goods ug ang pagkasakop ni Torralba maisip nga isolated case lang. Mao nga mas gipahugtan karon ang seguridad palibot sa Kapitolyo, ilabi na ang mga dapit nga gipahimutangan sa relief goods. We employ really measures to protect the relief goods. Like doon na may mga guards gipamutang diha, doon na may mga wagan na mag-uniform nga personnel to, as well as the CCTV camera in order to guard kining possible nga pilferage. King Perez, News 5. Mas pahugtan karon sa kapulisan ang seguridad sa mga dapit nga sagad tapukanan sa mga tao karong nagsingabot na ang Pasko. Lakip nilang mantayan ang Family Rebuilding Center o Tent City sa South Road Properties. Diin mo bali na ang mga bakwit karong Huwebes. Andrea Patenia, Sugid Lumi. Alang sa seguridad sa mga evacuees nga ipamanhin sa Tent City dinhi sa South Road Properties karong Huwebes, pabantayan kini og di mo menos na po ka police personnel gikan sa Mobile Patrol Group ug sa Cebu City Police Station 11 matag adlaw. Giingong napaubos na sa ocular inspection sa kapulisan ang maong lugar ug bisan og duol kini sa squatter areas, gideklarar kining luwas apan di gihapon mo kumpiyansa sa pagpatuman og hugot nga seguridad ang kapulisan. Transportation na siya, that would include ang patrol, cars na sama. So, tanan-tanan na ginamang within that area. Matod sa ni Santander nga padayuno nila ang hugot nga seguridad hangtod sa umaabot nga Pasko, mao nga lakip nilang bantayan ang bag-uhay lang nga na set up nga kasadya sa SRP ug dugangan sad nila ilang police visibility sa mga shopping malls. Hinuon, wapay nadawat nga taho ang kapulisan kabahin sa presensya sa Mindanao Robbery Groups, apan gitutukan nila karon ang gitawag nga local boys nga maoy kasagarang mamiktima sa pagpanglabni ug pagpanuli. And the mga names, right now we will be securing photos, ma'am, on them. And then there were above also. That is why makita ng kaming mga intelligence community, ma'am, we're exchanging notes, we're exchanging information, at least na lang kung mapunta dito sa dapitan nila, at least madali lang na ma-monitor mo. Tambag nila sa publiko nga mubuhat sab sa ilang kontribusyon, pinaagi sa pagbantay sa palibot ilabi na sa pagpahigayon sa ilang Christmas shopping. To those shoppers nga magsakay lang kung mga pasahero, and then kung mga taxi, be cautious enough. Like taking notes of the number of the car, body number of the taxi, of course the plate number. Andrea Patenia, News 5. Usa ka tawo nga dugay nang gipangita sa mga tinugyanan sa balao dito sa South Cotabato nagdakpan dinhi sa Sugbo. Si Mario Silva Jr. dinhi masikop human magtago-tago sud sa tulo ka tuig. Siya nasikop ubos sa ka warrant of arrest nga giluwatan ni Coronadal City Regional Trial Court Judge Jordan Reyes sa kasong pagpanulis og rape sa usa ka college student niadtong tuig 2010. Siya nakitaan sa Barangay Lamak, Konsolasyon sa miaging buwan. Una siya nga nagtago-tago sa Manila di nagtrabaho siya isip tindero sa wa pa siya mobalhin dinhi sa Sugbo. Giangkon sa suspitsado ang pagpanulis
apan iyang himakak ang pag-rape sa iyang biktima sa pagtulis. Ano siguro? Bisyo-bisyo po ko. Ano ba? Mag-drive po ko sa mga lugar. So after 2 weeks na surveillance, natiningan na doon siya nga dito sa balay, sa gawas. Nagpadayon hangtod karon ang pagkumbati sa kabumbiruhan sa sunog nga miulbo sa Barangay Carita sa Dakbayan sa Sugbo pasado alas 3 karong hapon. Si Ryan Suruti ana sa atong linya. Ryan, unsa hinungdan ining sunoga? Attorney Frank, gisa ka sa Task Force Bravo ang sunog diin tag na mga bombero gikan sa mga kasigbit sa mga kalunsuro ng Dakbayan ang giparesponde karon sa alarma sa sunog sa bakery sa pamilyang Barda. Ginang nagsugod ang sunog nga daling mikatap sa mga kasigbit nga mga panimay din kasagaran ginama sa light materials matod sa tag-iya sa bakery nga mga bata na nagduwa og posporo diho sa ilang balay mo'y nakaingon sa sunog apan matod ni Careta Barangay Captain Eduardo Lauron nga wiretapping ang iyang ang pinunggan sa maong sunog. Nagkalanusab sa sunog ang halfway house sa Department of Welfare and Development. Din ay pitado ng mga relief goods sa mga biktima sa Bagyo. Apektado sa sunog ang sitio Laray o kay nito sa isang barangay Careta. Nagkalanusab ang mga balay sa sitio Santa Teresita o sambag nga sakot na sa barangay Tengero. Sa sports complex sa barangay Tengero o Careta, temporaryong magpasilong ang mga biktima sa sunog. Diandang nausap sa Department of Social Welfare and Services sa City Hall ang panihapon sa mga nasunugan. Apan mata ni Cebu City Vice Mayor Eduardo Lapella na nasa kapin 200 sa mga panimay ang apektado ng sunog o kapin kulang sa 2,000 ka mga individual. Padayon hantod karon ang pag-ulbo ng sunog sa duha ka mga barangay tungod sa pausab-usab na direksyon sa hangin. Problema karon Attorney Frank ang supply sa tubig sa mga fire trucks tungod sa kadapad sa sunog. Bisan hantod karon padayon ang pag-abot-abot sa mga fire trucks sa laing mga lungsod o Dakbayan din sa Cebu aron sa pagtaong sa sunog. Attorney Frank? Daghang salamat, Ryan Surote.